Tinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, Ginoo. Sa Jesus, mingon sa iyong mga tinunan, panglakaw kamo sa tibok kalibutan o isang iyaw kining maayong balita. Ngadto sa tanang mga tao, ang mutuo o magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. O kini ang mga timaan sa kahong mabatunan nila nga mutuo sa akong ngalan. Maghihilin silang mga yawa o manulti silang laing-laing mga sinultihan. Kung makakupot silang mga halas o makainom silang ilog, dili sila kaunsa. Itapiyo nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o makaayon sila. Human pag-igsulti kanila ang Ginoong Hesus, kidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug naglakaw ang mga dinunan ug nagsakyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang ngayon kanila mao ang Ginoo ug minason sa katinuod sa ilang giwali. Pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mayong buntag sa tanan. Nakasinati na ba mo nga adunay panahon nga kamo gibiyaan? Aduna ba kamo'y mga kasinatian nga sa inyong nga kinabuhi nga gibiyaan mo sa inyong mahal sa kinabuhi? Sama pananglit ang inyong anak muadto sa lain na lugar tungod kay mo eskwela. Upang ako sa kabana muadto sa laing nasod aron sa pagpagtrabaho. O baka ang asawa, o baka kanang kasinatian ba nga natay ihatod na mahal sa itong kinabuhi dito sa pantalan, kabalugong ta, kapila ka bulan o tuig, ayat sila natin makita. O baka kanang kasinatian nga natay mahal sa kinabuhi nga itong ihatod sa airport. Kung sa inyong pagtion, sa panahon ng inyong nasinati sa inyong kinabuhi, nalipay mo, nag-uol. Goal mo? Normal ka na itong tao na mabati kita o kagool. Isayon man kita na kini itong mahal sa kinabuhi, importante ka na ito. Kung gusto kayo kita na matagkaroon ng dunya, ato silang makita diha sa ato na kinabuhi. Mga igsoon, kini ang pagbati, mausap kini ang pagbati sa mga apostoles diha sa ato na ebanghelyo karon. Ang pagsaka na Jesus balik sa iyang amahan. Ang solididad sa pagpasaka na Jesus ang ganon siyang balik ngadto siyang amahan. Kini nga kasaulugan o kini nga kumplito nga pagkitabo sa ilang kinabuhi, nibati sila sa tumang kaguol. Dili ka mag-uol ana nga kining Jesus nagkaroon ilang iuban-ubanan, ubiya na nila. Dili ka mag-uol ni ana nga kining Jesus at kanunay gabuhat o daghang milagro kanila, di nila makita sa pisikal na forma. Dili ka mag-uol ni ana nga kining Jesus nila gisulsunod daghang kay mga kahigayunan, nagbuhat og mga milagro tubangan nila, nagpakaon nila. O ang dibati sila sa tumang kaguol, nining paghawa, nining pagsaka na Jesus balik ngadto sa iyang amahan. Apan sa wala pa sa nisaka, balik siya amahan, nagpakita siya sa iyang mga apostoles. Wala pa nahitabo ang iyang pagsaka, ngadto ang iyang mahimayaong ang pagsaka, balik siya amahan, nagpakita siya sa iyang mga apostoles. O sa iyang pagpakita, wala niya siya sudyai, wala niya sila sudyai, ngano inyong magkukibiyaan sa panahon na dilutos ko. Wala niya sudyai ang iyang mga apostoles, mahitungod sa ilang sala, ilang nabuhat. Wala niya sila sudyain sa ilang pagbindrain kaniya. Kung
ang gisulti ni Jesus sa pagpakita niya ngadto sa mga apostoles mao kining nindot kay nga mensahe, paglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayo nga balita. So kini ang isay sa ilastong ebanghelyo karon, ug mao kini ang gilitok na Jesus, dili ang iyang mga kasakit nga iyang gipati sa dihang nag-adto siya, dili tungod kay istorya niya ang mga sala at sa iyang mga apostoles, kung dili kini nindot kay nga mensahe nga paglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kining mensahe nga giistorya ni Jesus yang ipadayag ngadto sa iyang mga tinunan, dili lang kini maayong nga balita, kung dili mao kini ang pagsangyaw mahitungod sa atong nga kaluwasan. Pagsangyaw mahitungod sa atong nga kaluwasan nga mao ang atong paglaom niya ng kinabuhi walay katapusan. Nakilidaya sa Jesus nga atong isangyaw dili ang atong kinabuhi, o na kini ang Ginoo nga nakig-uban kanato, nagpakamatay tungod sa atong mga sala o ibundog niya ang kamatayon. This is the message we are entrusted with. Kini ang mensahe, ang maayong balita nga atong isangyaw, dili lang diha sunod sa atong nga pamilya, dili lang diha sa atong mga kaparindihan o mga suot o mga higala, kundi sa tanang katawhan na atong makinabi sa atong nga kinabuhi. Ang atong isangyaw di ay ang atong nga Ginoo. Ang atong isangyaw dili di ay ang atong mga garbo. Ang atong isangyaw dili di ay nga proud kita nga nakabuhat kitang sala. Usahay na mga tao sa atong katiliman, usahay mas proud sila nakabuhat ng sala. Dapo ibang mga tao nga mag-ulo sila kung magbuhat sila maayo. So ang ato na isangyaw ang Ginoo, dili ang atong mga sala, dili ang atong pagkagahi na mapasaylo, dili ang atong dali nga muhukom ngadto sa uban, dili ang atong pagkasigurista, kundi dili ang atong Ginoo, dili mao gayon sa Jesus ang maayong balita ang atong isangyaw. Apan mga igsoon, sa dili pa nato buhaton, kinahanglan nga maminaw kita sama sa iyang ibuhat ngadto sa mga apostoles kagisaysay diha sa atong una nga pagbasa. Wala na gipadali ang iyang mga tinud-an, dili o dili iya kining gitigom, iya kining giandam. Kung niingon siya diha sa atong una nga pagbasa, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem, ulat na ninyo ang gasa nga gisaad sa mong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Ang malaang espiritu amo ni magdasig kanato aron pagbuhat ni ining nindot nga mensahe mahitungod sa atong nga kaluwasan ngadto sa atong amahan. Mao dinhi mga igsoon nga kinahanglan day ayha kita makasangyaw, kinahanglan aduna kita lalong nga relasyon ngadto sa atong nga Ginoo, kay kung wala kini basin na ang atong kaugalingon, atong isangyaw, kung dili na ang atong Ginoo. Kung siya, ayaw una kamo pagdali, ulatan ninyo una ang malaang espiritu dito sa Jerusalem, ang pagkunsad kaninyo, ang kamo mamahimong mahikabon diha sa pagsangyaw sa maayong balita. Aron kamo mahimong mga saksi. Ang saksi nagpasabot, wala kay nagpasabot nga istoryahan nimo o istoryahan nimo ang mga tao o usa ka istorya lamang. Dili kini, it does not mean simply telling a story, kundi ang saksi nagpasabot nga ang pagkinabuhi. Kay ang tinuod di ay nga pagsangyaw, dili man day sa istorya lamang, kundi pinaagi sa atong mga pinuhatan o kinaiya. Kapasabot nga sa atong makalunayong pagpadayag, pagkapasabot sa atong makalunayong pagpadayag, pagsinati sa gugma o kaluoy sa atong Ginoo, matag karon unya diha sa atong kinabuhi. So kinahanglan di ay well-equipped kita aron kita makasangyaw, aron kita makasangyaw yan ang Ginoo, yan ang Ginoo nga naghatod kanato o naghatag kanato sa tinuod nga kaluwasan. Siguro mga igsoon, makaingon kita
Muingon nga uban nga nibiya sa Jesus, ang uban nga sa matag panahon nga nibiya sa Jesus, siguro nakasinati usab kita o kagul-anan sama sa gibati sa mga apostoles. Kaya nga naman, ang kamatuoran di ay anang pagsaka sa langit sa ato nga Ginoo, dili day ni mao ang katapusan, kung dili mao ni ang pagkausa. Transformation. Kay transformation na day ni wa nagpasabot na ending kini. Kay nga naman, muadto siya sa Amahan o mulingkod siya tuo, dala ang atong pagkatawhanon ug ingon aton pa ni San Pablo, sa Jesus wala nibiya kanato, ibalik siya sa Amahan ug siya ang makakagahom nga kanunay mutabang ug pigpatiwala kanato, wala na siya ibiya kanato. Ang iya na pagsaka sa langit wa nagpasabot nga ibiyaan ta niya, wala ka pasabot nga ending na kini sa kinabuhi kundi niadto siya sa Amahan, dala ang atong pagkatawhanon ug kanunay siya nagaampo kanato, kay kabalo siya sa sitwasyon sa usa ka tawo, kay nakasinati usab siya unsa ang tawo. Dili na siya layo kanato apan diha di ay duol siya kanunay kanato, kay siya andam ug kanunay gaampo kanato. Siguro nibati kita og kaguol sama sa gibati sa mga apostoles, diyan na sa pagbiya sa pisikal nga porma ni Jesus. Kita gitawag sama sa mga apostoles nga mahimong mga saksi sa maayong balita. Yes, dili na nato makita ang pisikal nga lawas sa atong Ginoo, apan kita ang iyang lawas karon. Dili nato makita ang iyang pisikal nga lawas, apan kita iyang lawas dinhi sa kalibutan nga gidasig pinaagi sa balaang espiritu. Kung nindot kaya ang pag-describe ni St. Teresa o Avila, niingon siya, Christ has no body now but yours, no hands, no feet on earth but yours. Sa Jesus, wala sa'y kamot din sa kalibutan. Apan ato tang kamot, mahimong kamot, sama sa Ginoo nga kanunay, gahunay, gapuhan, o kanunay gihimo sa tanang mga maayo. Yes, wala sa'y mga tiil din sa kalibutan, apan mahimo ta kitang tiil ni Jesus nga kanunay naglakaw ang nasa pagbuhat o maayo o pagsangyaw ngadto sa uban. Munang mga igsuon, ini nga santos nga misa, di na ba bation nga kita biyaan ni Jesus, pinaagin niya sa pagsaka, balik sa Amahan, kundi magmalipayon punta kita. Kaya kanang pagsaka ni Jesus, balik sa Amahan, nagdalaman ka na ang paglahong, gugma o kaluwasan, diha sa kalibutan, kaya ang kalibutan man nagkinahanglan ni ini. Ug sa atong pagsangyaw, yan ang Ginoo nga nisaka sa langit, atong kang inumduman nga wala kita nag-inusara. Dala ka nato ang balang espiritu, inaagi niya sa bunya, o kita iya kanunay isaaran, ako magauban kaninyo hangtod sa kahangturan. Padayon nga mahimo ta kitang kamot ni Jesus, mahimo ta kitang niyang lawas, mahimo ta kita niyang mata nga kanunay nagbuhat kung nag-abuhan kung mga maayo nga butang kung kanunay gihimo sa mga butang nga gikahimutan pag-ayo sa Dios. Muna din niya santos kami sa mga igsuon atong pangayoon ka ng grasya. Ang grasya na matagkaroon sa atong kinabuhi, kita kanunay musali, kita kanunay luhimo sa mga butang nga gikahimutan pag-ayo sa Dios, kaysa matagkaroon sa atong kinabuhi, kana day ang atong purpose sa atong ipakatao, sa atong pagpakatao, sa anong ianhi o kano ipapuyo kita sa Ginoo dinhi sa atong kalibutan. Muna ayaw hunong sa pagbuhat o maayo, padayon sa pagbuhat, kay ang Ginoo ang kalibutan ng inahanglan ni Ana. Kung ikaw ta mamahimong blessing, mahimong tubag sa mga pag-akbo ngadto sa atong mga kaigsuonan. Hinahon pa ta palihog sa pagtipno